Balik na mga kapuso sa GMA Regional TV Live, mas maayong atong i-highlight sa mga maayong binuhatan sa atong mga kapuso diha taliwa ni ining ECQ. Karong buntaga, pakisayra nato kining initiative sa grupo sa mga musikero nga mutabang sab sila sa ilang sabsil nga makaubang musikero. Atong makauban karong buntaga si Remar Simafranca, sakop ni siya sa banda nga Sold Out 5 nga usa sa mi-organisar ning maong lakang. Good morning, Sir Remar. Good morning, Sir Remar. Good morning, sir. Can you tell us more about this project of yours, kining Musikero, tabang sa mga musikero? Kani nga project, ma'am, about ni sa pagtabang sa ato mga musikero diri sa Sugbo City. So kami mga musikero nagtinabangay mi, nag-amot-amot mi nya sa among mga likom nga pundo, amo ipalit og kanang mga bugas, kaon para sa ato ang mga musikero nga galisod yung taon karon mo, sir. Sir, with this initiative, sir, nga ni-reach out mo sa inyong mga kauban o sa inyong mga amigag-amigo na mga musikero o musikera, sir, kumusta po ang ilahang kahimtang ron, sir? So far karon ma'am, ang ila yung istorya jud naglisod jud sila ma'am kay ngano kami part ni sa no work no pay nya wala jud mi labot anang sa WD doli naam kani uban nga nakadawat pero dili jud tanan ma'am sir. Daghan sad pong mga gimingaw na sad pod makadungog. Of course, oo. Kay kaning music biya, sir, no? Therapy po biya ni alang kanatong tanan. Makabalik na may tukar. Alright, daghan kayong salamat sa kagayunan karong buntaga and we look forward to seeing you perform na sa balik. Thank you so much, sakop sa Sold Out 5, Sir Remar Simafranca. Salamat sir, ma'am. Salamat. Thank you.